lang sa albularyong manambalay. Duol na ka mo. Pang, unsa man ni trabaho nimo Pang? Ngano gipasuot-suot man ko nimo ani? Ayaw sig reklamo. Kay wala tay konsumo. Sa mga diamang magsige magreklamo. Wala ba tagi kaon ha? Unsa naman po na trabaho nimo? Tanawa god, mura na ko pasyente ani. Mang, nausa di ka mang. Ano ko si kalampag diamang? Sa karon mang god mang, ang kinabuhi na to, dili na dapat mo laban pagpatas. Unya, mubalik ang buta atong pagka-scammer nato. Ay, magsige pa makagreklamo mang. Bahala na gud basta makakwarta lang ta. Bantay lang jud kag mapalpak ta ha. Lingkod. Unsa naman po ko? Mang, paminaw kung sa instruction ako ha. Unsa man di buhaton ako ani? Dapat nimong buhaton mang. Kay isip pa ng balay man ta. Dapat kung sa instruction ako, mutuman ka. Magunsa man po ko ani? Ikaw akong pasintiron mang. Dapat ha. Namura kang nasaniban. Yan, nag-anaanan ako nilatin. Dapat mo ana ka. Sige. Kapuya pud ani uy. Ay, nasireklamo ba? Oh, nanay pasinti. Pang, unsa may buhaton ako Pang? Nanata. Uy, boss! Sa problema na, boss! Boss, kasi kaya naman itambalan ni boss. Nga naman na, nausa din na! Ikalit na ni boss, ikaw mo kusik pandisal. Pang, kaya ka na to na Pang? Mang, kaya ka naman paminaw sa kwa. Boss, kadali lang ha, napa mo ko pasinti, God. Kini, murag legit yun ba? Mga demonyo pang layas mo. Layas mo sa lawas sinimbayhana. Layas. Nungsa di ka Pang? Kirig ba? Sa kirig-kirig, kanang ana-ana? Dapat kirig na, kirig ba? Gati, murag di mo yun manambalay. Boss, tinood ka manambalay, murag wa man na naulian. Boss, iso kaya nga demonyo ni Sani ba ni? Hinang lagi diglatin. Asmora si mora karasan. Asmora corazón. Hala, mura magnilala. Mang, tangay mo yung naktingan ba? Kirig pa? Unsa di gusto nga kirig di mo Pang? Kana gumakada ni customer. Boss, kadali lang kay boss ha. Isog yung demonyo, boss. Boss, okay ra boss. Pero dali lang kay murag hapit na pud ako pasyente oh. Sige, boss. Dalion ako, boss. Pinagyan eh. Bang, unsa nang buda Bang? Gati, unsa man na boss? Asa ka ne? Mo ne bindita. Antay agwa sa mga demonyong dili gyud mahawa. Mo ba boss? Effective ka na? Lantawa lang, boss. Asmuri kura musikura lara sura kura se mulala. Holle. Yati, murag wa man lagi ni tala boss. Murag nilala pa minuon, mangulay lang siguro mi ani oy. Boss, kadali lang, boss. Ug dili sa maulian na akong bindita. Napa ko isa. Kani, boss. Maulian siya ni. Gikan sa baso sa mga apostol. Yati, murag legit yun na boss ba? Layas espiritu. Layas dining lawas sa babae. Layas! Yati, asik pakurat bang. Maninood man ka. Ingon ka tayo ko acting. Gitawang ko. Yati, duda na ko ni ba? Wa man gyud panaulian, nilala pa minuon. Boss, dugay pa na boss, ako pasyente ba oh? Hapit na, boss. Last na lang. Kani, boss. Siya rin siya muli na ni. Bangga, nilulabas siyang. Yati, murag daghan na kaya kitambala na boss ba? Wa man gyud panaulian. Bang, unsa nang buda Bang? Mang, last na lang gini, mang. Agwanta lang, makakwarta na lang kita ron. Boss, dali na boss, kanilala na ang pasyente oh. Muras kore mora kura se bro kana sigre stebra. Layas espiritu. Layas. Lala, Yati, murag isukol man boss. Ingana gina, boss. Basta nasakitan na. Layas. Murag isog naman kayo nagsamot. Layas. Boss, mauli namin. Naulian ako. Ha? Usay pasabot ni mo. Usay naulian. Boss, mangulay na lang me. Naulian naman akong paras oh. Murag ibalay naman ang isa dra. Yati ka Bang. Ibalin sa kuha. Sorry, mang.